Kana. Una. Handa na wala. Anda. Panday pa more. Kang panday day. Madam malay kay. Agi na mo. Nagpanday siya sa iyang payag. Ano mo ba no? Ayan. Ano mo ba? Kaya kay helper oh. Loy. Dito. Ha? Sino yung baba? Aja pa mo medyo din. Ayaw mo? Pero marami. Yan na baba, si Lolo, apil lang. Helper! Apil kita ko. Helper! Yag helper oh. Sa min ang spelling sa helper. Ambot. Na red. Ha? Red. Kinahanglan ka mauta mo panday. Lagi larag daw. Ikaw mo di. Pasutig ko. Sana si Laling. Ya, tati to pikas. Ito, malibo na. Kita mo eh. Libon na lang na Ako di lang oh. Apil na sila ma. Daka. Hita turut ko. Sindar. Pagamiya be. Pagamiya. Kaya. Didi, pwede. Pwede man dire. Apakan ro na oy. Napakan na na.